Ay may neswak. Ay punta pa na ni Kameuri. Nakoy ming kami kain tiya karisan ni Kabeni. Nakon arataro Meuri. Titape say. Wari titape sa yos kakwawa pa titape sa yokoro. Pa ekanikinaya Roy. Arakabu me onowa. Diriki. Ni nometa. Ke ni nometa. Apera ekiripes. Ngayarin titaya yo. Itangiria pa. Kunaraira kinakundanira rikim. Ni Kameuria. Katikeroyan titape say. Katikeroyan na be. Inanun. Arakabu me onowa diriki. Ni nometa. Saksi ngaya me te bananen busmai na koim koe ke na koya ke skakwa waya pa aispam taya yo ndini akorobu pa kona na komei ikes na kai ni bota kiai ntaro meuria oni kamwa tuara inanun temeruan anatapes are yang anira detaya yo kamrangin busmaya ki kami ni kapene are ispami muantai ndoko ntaro meuri taka pene yang kanne ay ponte panan busmai nakon pasta sitaw are narikin kai pangaya te speaker ke te sa tekina na teka tetwa ibukira ngaira ay kekes nari kipatanong ora detaya yo oska wawa pa terana ariasan katauroya anarere ariasan katauroya enabon wasira ri kanira nako mera wea sa kaugira ante tataro tetapare kampene ni mena yo kamata yo ka pasabenen teirake sa boperaki mentataro sabenente yon wera sa boperaki tataro atwara Yehova ta pota sky tau kos na poi ko tetwa ipukin na ko na kora meru arora are kosen ko na ni kairira may muante wiki ni karoko saroko inanon tetabe set manteta meru ayo sky tau ko tetwa pa kosen kawa kinira kosen ronira kosen ebendanganira temerung kaska kwawa pa angkero na pa ke temerung ako anganira saki konandro konteta yayo yanu mam ne poiko ni kamomok korapa ako ay tau tetwa ipukin na ikay saksi ngaya tetwa me sibubusia tamnay me maka pa enamena irora ina ronira inanon tetayay kararua yango me wake kena konandiki pa katabi-tabi akira ibukin busmayakin ang orayakin na namteaka kakapayay rangay kay ni kapene may muana ikarukwatugina atwara spondataya ako punurira na pe panasim ngaira ay ka simemera sikay paka sikay spena ko mentuwana ko kawaira na kunariam kanta nga ayar sirorome tietwan tayo yu stabiki panaharan bubusiko pa kunananuang ngaira kuna kaparayara pure kapokwa tamneira tietwa may sinam tangira may matata yometa inanon naran na simari Yesu ariasan met ipukira amen sa timeto anteira ke antei osnane aramuan na nene nepo atwara tinamba wani pui meto wana kangay teka na kamnongo tirongorongo pa sipene ni buwa wani pui meto wana aramuan na nene ni kamuamua arana
기쁨 그야를 이끌어와 아기야티 아니라 오나 너네야 미란노고 예시네 아게 다케야이 ngaya pundea sua Yesu gemena yanteka emetero oni me rehikar Kotiangan Yesu meyu menikatoropu ekonande keirom de meyu enabonika ko Yesu gemena yanteka emetero oni mekipang kaya reikar Kamatay metuan teira sa busiyatan aradikan ba kira kay bukin kakapayan katapuan ta karya kamakira kita yok sa beberapa tataro tuwere pun nambai paini ka ben ambai ngaira ngapong ayo sa mga rokona ben naboy kon kostoroy ko ibugin timetuan namaku memdangira yoran ka ben morar kina ba rausu ay ka kokro ka ben rokon dedayay sibusi tamera pa kunakabay nanuran ka ben kasubusi na koy ngakabay di kina ba karya mer kabui agis na mga koki na koy dedayay Roni dan ka ben pas na timetuan nanga ibugin uyam yang ane mais tirongorong anak kunan tiyak kina ben ako ito kurag kana kunan gariges pa ngayon men ti tukwawa are kosan nanga nila na batamera na Roni mekiay menero na ratarim dauri di nga po ngayon nam tabas sa tamerwa yu baskani gurun na sumari Yesu amen.
Napende na meuri kanti karisen di nga pong tamero ayo. Imana si suwaki na kon spangara kakawag men na tiya ka Yesu asina yai tapi ra tuwan erang kakawag bugin temen na ti miri-miri ada na mga kakabayak. Imana si tataron kakabaya sina siwar ka ana tiya ka Yesu ada yang ana bende kis spangara ngai ra karo me kanter ruwa titi nanun ti ngapong tapes sa tamero ayo. Titi yan ang kabayakin ti ngapong ayo ti Rosa, Junior Rosa, sibun ni kapupitak. Kasi kahit ako nakuya ti tanga, akiyasan pairiya pa ng mga utak iti ayo na kung matan ti Yesua, titi sinatay ba atay ka wari garang kakao kimatan Yesu. Sa kinaba di tuwaki abu sa pamang karoke kakabaya kiti tigi. Tuwaki kamen waki na gintabay para. Yanura giron ni yana kita tarubugin na sina payaki kari ginayi. O Yesu ayangan na sina demane. Ariara nari company ni ginari duwari tamuera. Na iyo na tiya kanayana ri tiya kinang gesen tatarun bubusi bugin na sina bayananganak. O sinawari ka na tiya kang kanin ki ero ko na sinari. O ayangan na kirun Yesu. Ay ito ko na tiya kantin tumuan tamuera tumakuruto ko na tiki buwabi may suwa. O itataron bubusi titiyay, o yangan na Yehowa, au pa ini bubusi ari busia. Mangaya yangan na pa Yehowa ngaya, yangan na Yehowa ngaya ni kapene anabong ni meu. O itari meu ri Yehowa di tapuari. Ngayari nganakin Yesua nasida masibura. Sinauri ka ba sa kanawagi jeron kay sibong kito anawagi temen ti amet ya karin nanun ti kari sa iyo kito chuni me kayo tuwaki kami waki na kito pay para. Erang kakawag pa sinari na tayo pa. Bunda na tiya ka na beto pay para. Ibun kami to ana beto kuwa at kanta ni ngari. At tiya kasi penen nang anak ingayra. Morar ki karo. Siperen nang anak ipa tiya suwari ang anira pa na paintangira na kuira at tiya kay. Neron niya korea kintayin na rin tibuwa may suwa tikibutenu at ako tiya ka na noria. Punipain na ako'y mayroon Yehova nas. Ako pun tirori iwan tibiroto. Mayroon na nun ang kane, yang ano ko tiyaswa, nasim. Ako na nang kukuri, ako na nang kakaitaw ba, anya na paintang ita tiyaswa yang ano ko. Kasi singay me, giya ko ang anagi. Ako na rin nga ba, sekang pa iti yan. Anday yan na pa yung kan? Ano pa iti tiyaswa? Mayroon giya ko ang anagi, ayot. Kuna uri nga ba, tapi merang kakao ke pokona terarua tidi ari ko nga nakyari. Kuna kay kawaya niyeron nari tangiri at Yesu ba ngaya sa kinasira papun nasin Yesu ay ang anidan kapene ay ngaya sa peri ni kapaya na bay nanon ana pa instoro ay Yesu ay kasan di kirura ay ka ngayra ay kanas. Yay ngay nasi waya ki karik. Otoan tebetay sinakang ito to Yesu ay taus gera ke. E bundatan na koron te kanta nga mentukin tetay. Puniya na bebay Yesu ay karabe may rura. Menasuway kay yatay yeye na benasiya ke. Ay asan te bigya. Oto wan iti te kaway tuwan erang kakawak. Mayari sipunukunan yay nasira ni kapen. Ingeng ki segi bungiya me kunan na bendikin nasira men itera ay ka sadaya ba aki akarika sukunan ni mga tabigian na sila may riya. Merang darapat Yesu na ko yung tatangayong kaya sin nanganiya na siya ti mani Rosa o
Sa te ayu na pa insoro iti aswa. Na ko yati tang ayu morari kina basibuna. Ti pa nganda nang kakao ba. Enaki de ki urang ai rakaro re nga. Sinang bebesin kari ki ate ai. O sa kasukuyan na beri ya sibuya ke. Ando pa yadi kin tapitay. Gite karo ye tapi memang te kakawak. Kunagi mama ni ngarin ki kwanga na kiti ayu sa kinun na poko nang kasukoy don. Sibuna ke. Kita nanci ke na nangko. Kuna katay ni kapenya kura-kuram babuni tapi mibugin titi yan kwanga na kyan. O tapi rangai da karo tuang agay irang matata. E korea kinte nyepe tu mo koronowa. O tiki buawa. Ata kung kami katama. Kam na teka uniya nasmi makam na kay kaway na nun te kateria diri ya kimete swaswanga keruya ikariya imetan tuya. Ay res na kay iya teka sinakar kita kay iya teka mete teka rang kakao kaya kani magigay tak. Men swaswanga keruya ikariya imetan nanday. Imetan tuya. Sa imetan sibuya kita. Ay tamaya kaya sinaya kita. Sibuturiya. Ito ko. Swaswanga keruya ikariya imetan tiyaswa. Okay, nano na. Sinakairi ate kay nakon na napepere man ang kanta nga Jesu. Ngana sa kairi ate kay nakon na napepere man ang kanta nga Jesu ano na sa sense ben ako. Asa na punduri na beri ate kay baka nadi kita kay anak kira kay nata on kina Jesu. Mayari rang ka ko bate kay nariyan ko kunti tani meuri. Anariyan kairi da kinakunti rin tapes ke. Ani pa karang ka giru ate. Sagna no pasita pira ina nung mayang arat tapira na ba ina nung tumantap. Anarian doro ko tege na anene anatari mauri ay nanon ne tay nuagi dikira ke ako guswangi ma apo na tayo na pa ye Jesu ay maka are ngai are ina kairiera ke nanon mauya o no ne makin dan tayo irang darabate tinan ore sunore na beri ya karon de yeyo na ronier ginakitan tantara roya tan kaukin. O ngayon kan tikari sa sinaki mama ngayon na betapira si bangara. Bugi yate kay. Pariyan ano ko may nanunti titari mauri ngayon tan bukiya tan karkira kaya tantara roya na bay nanunti nibubutag na rekarisa. O tan kau ngayon na bay yakaro. May yakura kinikapen. Sina tatanon kakabaya ati tiyay. Sa busiya ati ano korek ba kira kinakamay basta tataro bugina. Tatangkir. Tatangkir. Ay sa buparakin tataro. Jesu ako maka si timetam didayay me Russia sinana sa tayo ba ano kurakin ka na betamera aputo ka tangantin nga monte ka kayo. Tuwi ang kay timetam mas kukuha ba ayo didayay sa mga utaragi ay aron na meon titiyayo na kumetam. Nero na rekoroy na benayana. Ari sa mga bunko kaya ko imba ko na tararuwayan kaukin na on memen iderigin ang tayo ko tamera. Tapi tayo namin iderigin na nakaroon tapi tayo na kimen tugin tayo yayam manera ay kana time to antara ruwaya men mentekanga kapon pay. Ay sa busi am kakabaya pena men yon ang tayo na kuno meuna am gaidiri mama ko yom tangira yon ano ko yana panausu tamen na mesina na kurar ka nausu ka na nabuken taraya. Kurara bang kaya sendo kuno nun timewe nanun tinwa na makay na. Asa tayo baya papa kita kaway. Me arako waro ni me kina inay didia tamni maribubuk ay morara kinapa makam atin na minairunan tayo na ko. Kakabaya tayo meron na numiyaw na nirigila ka ba tinimanya na inaong yapa, na kuna ni bubuk, ang di kinabati sa tibugim, nanon tayo ka na ro na ba tayo meron. Ang buto ka na ba mga kita meron. Minairuna, minairiya na usun ka meron. Ronira na ba ngayon kanti karisya? Agi sinari ka bataan buka taradwakit na karigirakian titiyay. Sa kano kumiyaw na nagkabani, ay kaya taros sa nakoy, ito na si Maria Yesu, ari burang ayarawya, oras sa kamiyaw. Amen.
Ay rara pa. Kung dapat na urin ka ben kanti karisa. O wante nga po ngayon ay diri awari kare nasibaya na koira. Kangasun na diri hindi nga pong tabi sa tamero ayo. Tirasun na diri. Kami Noria kamag. Abakan natong ano ka ben na ako web. Kanina di ko pa nami. Ay tira to kwawa. Ako what? Sino na mo kakawkin to kwawa. Tira kakawkin to kwawa ke? Takot naman bayo kakawkin to kwawa. Kati na to at yun may ginak ke? Anano na mga ditan mo gulis sa gitukin kita nasi kita kain tumenga sa gitukin tatagin na to kwawa. Ay nako nandun may ginaki. Sino ko nandun may ginaki dia kain tumenga ra kain na ratapon makuri. Awan ito ba yarang kakawkin to kwawa. Nako nandigi Joni mekinaki, meri ato kore ke simena idariki ya ki bokoya. Tu kwawa boto kana bete mewa rori pare sete ya yei. Tein kwawa ka kono kai dire na konti mewa da merwa. Ato ba ne rang kakawak. Ya ka ginto wana sinakawak ni da men tekabakan na kontai ke. Akan na sukona na ben Noria pa yei da merwa na roi na koiran ka ben. Tu kwawa na be kono boto ka temu siroi. Ngayon hindi ta pun kabuwi. Irang kakao gitu kwawa iri akain ta pun kabuwi. Bangane itu kwawa. Ay ako nan kosin ako timusiro na ba. Hindi karawan ti bebay. Kwawa ako na ben karike ti namata. Ngayon era kwawa ngayon kain ti kiribes. Ara kwawa ri sipuntang iri apa sinangan lagi. Inamata ra sinapun ko nan wagi na kun nano na merkan tani ngare siang o yebukin na pera ibuki arabotan namet apun to kawan. Ngai sangana gitu namet tira yerik sapun kar gira-gira ipun irura ke. Yena beto ko warang kakak pa ekota nuan meun tiaswa. Ari nano na ngai dagi siben ko wa tiaswa. Sinang pun pen ndiki batan kota anuan meun tiaswa. O to ko wana pe ko wori ke takanga ke trawure nako. Bane sa yakin to ko wantano ko sinanuri apa ti tangi-tangiri ena time to na kura-kura sate ye na ke tira urin ako idora ngai kan kapen na rausu ay morari na bentabo ke sibenen ni makuriyai ganto sina ke rimina e kanga kunakangan na tate kuwa ke kunakangan na tate kuwa o kaya kana tapi wa kan ita papunya merumi ita ku suoroi pa puniyai ke na yakin na tong kanang ito kora kya sinanako di 20 Midland, ki sinano kon musiraw kita ngamangang di Midland, tupaya na boni bunya iti tabuani kaya ki, ngayri kangan idu yati nan tanda pa kon John na ba, at ang hindi apa inayi turungurung o yay na pati kakwawana pa bunya itapatan tubayari ki, dapat ay iti tukwawana ba, kunakan na tato ko bunong ko na natin na ben bun namiyang ong kiti amata, ang anak ko kikivya kitun demen na ko natay apa Iki itu rong-rong. Asin na rin ang rong-rong tapi wan ay kasan hindi kinakon nakuya tukurak. Wan tapi tayo ngayon sabunong ko na benyong idura. Sa kinano ba sabunong kakakukuhay na betinan rong-rong ko ng kapen eh. Wan tapi tayo yang ini kivyo ngay dari si kakukuha na. Inapun ko na niya ititay sina mga pun karawan yang uya. Yuri nga ko takarag ito ko nakaragin ng demen na temane. Tuwayo ya gitu kintekin ng temane ba. Sinakon nakawa, sila ko nara. Sinakon nakawa, sila ko nara. Tuwayo ka na titeten naman eh. Yapun titekin na na sila ko na tiga. Ang dapat ay sila kina kiniribuna ngaya. Ang hindi tayo ngaya pun ikiwe tuwayo na narong-rong. Mayari ng kakao kiti. Sinapunduri pa. Ipunis ki sinamang karawan yung ngaya pa. Ikaw ba pun sisila na pakuna ng tayo na ko. Kaya akan ibay ka na ko ng pungoki. Tayo nagkanta nga na ko pa sinapundihan mga sila kinira ipunirura. Atau hari ini nabe kanga kunakan na tato kwawa kakaya pantay ya tegi na titeka ni ani kitirong-urongwan. Ayun kay arakanga ngay rama taki ba ganyan sung tirong-urong tuwon sa kaributawan na. Anto kinti tay ngay pun nagi tirong-urongwan rin to kasi nakarag itemen na. O to yung itemen na ya kaributawan na ben. O iri ko ba tirong-urong ay bubra kay. Ibukin na ba Seking ngay lang gisong tirong-urong sa mga pun na kon kakaya tiyama tari puntekin na pantay. Ari mina Noria pa puray mana tiya ka Yesu ayung ngani sarigiri mana medyo ni mek.
Sinanuri ba pura mena tia ka tia suwa kaya. Ani ro ya takin to kwa ngai rai ro ra tan ni mek. O te ka pene ran ka kina ba ni bubusi te tam ni ro ri pa ina swang. Ti nangan ko to kwa. Ai ta ba ye tiki bane ko re ka ne ka ngate ka na re yo ne te ma no te te nu ka ne kam ko ne wari ka na ko web. Mangkanero ko to wari tam ni to kwa. Ai na kai ring kami na kontra. Na kontu kwa ni ka pene ya. Pa na ki te me ro na. Mena to nga ariyongo o na swang kami paikana anaroko. Ngaira ka akira arana nuwo na rakwo ngaira kain tuni me kasi menina nang kayay. Para kuwan tayo ng kunti pa para kinaram meuran grisen ana pen ini puputo ning kapen men nanati ka Yesu ato pa para. O ye ti sakay di meuran tayo ko pa titam ni Rory. Sinanori ngan ne tayan rungorungoy ka aki kuwa awasan tetekin ki wa aka ko wagi ro yamata. Ay dapat doon ang kampunan na daya. Yang ko tirong-orong di mo ari tekin ki patyon na ba yo. Kai ipuray ki even ni panga ki. Ya ki mironron. Awamata tayo ki yapon sukuna ba yanda kanda ni ngari. Ay ron na ba yo ipun puroy ki. Nano nang kanaya puroy nano na ye tukina. Mengki amamana nga tukuragin may tapon na ako tapon na ako ba na ko bangaye. Ya ki dede ki tukin John na. Pabukin ha. Asbada yang ay John na ber. Emiron don ke. Age tukin ari nakakyo. Ba itam men ko akaro ang kanay ipuray nano sinakakyo teta pari tukiya tapon na batira. Ay tukin titay. Asbada yang ay John na ber. Emiron don. Awaka ko wa ngaye. Tirong-orong ari may mane. Ike. Yang kanya na bangay tirong-orong ay pusi on internet. Timani ay PC deke na yon internet. O ya kakin na ikay. Okay? Pinakangandi ka man mente internet. Ang kana ko minan ng Facebook. Yapon nang sila warik. Yapon nang irang sila tirong-orong. Yagyo kinabayon ng Facebook tayo na. Kana ko kan karik man ay PC. Kuwakuan na ko ng maguri. Antay na ko ng maguri. Anpun si kanok karawan na bayo. Kusi memeta ko yon ti YouTube. Yari ka na paman. Okay? Kusi karawan na bayo yon ti internet. Yari ka na paman. Karena nak aku bayar mai si SN tiga tiga dia. Ayan di Australia. SN pen itu SN asen pen yang mana yang ada mai si na tahu nakon abu buai si bim mana wati million diri di kaya wo tengah wabi metenua. Orang kan di mai si mana? Abu buai si bim mana wati million wabi tengah wabi metenua. Orang kai try akaroya. Ake keviak. Yudo yang ada ya pun nak kinaya. Waki keviya, pato itu pa yan na koroya pa, kana koroya, ay nede kaya man ya bubura. Irang may siya dahil kinta kahangang ayo. Asa kisi Australia. Na yon napen akong tibi-tibi. Ngayon na ba kayong kitibi, sino ba kasi naman eh. Yito men ati tiyamet ay sumaruro mga yung kon. Sige tiyamet ay men ati akin na rong-rong na. Ay kosa pa, roro nari, ipene naman eh, tinibuita pun tiyang. Ikana ko na ko sinanuko. Ayun, hindi ikana ko. Ikana ko na ko sinanuko. Ayah saya menuki pun mina nama ni Arin karukwa kita yaris meruru ya yari. Ari to itu waktu di mina. Ayah yang nong kau gitu wayo batu wayo maku di tekampan itu wana tahu dia ka. Iya nama ni kau gini tinu kita pun tengah. Ayah suanga karena kono kome yang mana hari. Ayah mangari gamman itu itu waktu di milion. Untuk kita tay. Kau waktu wari ba ya kiro koncuk di mana hari. Sinarin tera-tera ya payu tekangan tiga tiga. Ari kaitaran tu kau. Oke vegai. Abu ni busin John apa? Orang may sinabawa matangkay, ay rinig na bante kahangang. Yito men na dama the scientist yon Argentina. Atuwayo, ikikawin tuwari ti metanwin ti bayo ti medicines. Aswang apay kunan korawa ti bumari makaruri. At ti bumari kakapakaking ko ay ikapakaking nangasak. Okay? Ari to Hiroshima ti bumari ng makaruri ari kanakapakaking awon peneben. Nuruak yo tapon kapen amet yo amet. Yan ura kimi na bangkya karawan na po may asuwagi. Ay pun te po mari pun tatene na takere kang pun tiri po pun karawraw ki. Dinan paura ke ngan. Ay ya kamu sira akna to ay kanakwa ki to pa karina kita betawari ki bigina na anagi ben kon tuputan namet. Charles Darwin jama dereng kinagin di terapeka wariti evolution. Atu wayo. To wana na anakukuneri sen Korea. Ngayon metemen na rona. Ayun tenga wanu buah Robor mebutabun ke wanu butabun.
Esen kosa pa ti ari anak ko tu wayu ari ameten ka bene aben indi ki men mangki ke. Angkan ni titai ne kinikin met men rona. O anu rena beti tirin tapanu to wana. O te beri akaro yang kan ni. Apu tana betirin tapanu wayu merin tapanu ti teranari ti mangki. O akatene ben kanim nimma. Wayangan dari ngane suwa ke apun teyakin ameten nori yang ai apun de se siri men mangki panora. Dinna beti mangki ai imena dinna atan te jamate. Te wo tanga ti bimono wa ya mangkaro ya mga suwo king kan ya ko wari ili yana betanda be ko we ko men ayo nan bundi ke kano awa ku ni apa ngaya jas tahun meron hari jadi yari asen mga ari pain no pain ari kang ya ruagi amang kanima din de mangki ari na ko nan ni yon de tuwana me bonga na mangay na ke amang kanima tutana maybe mangain ti de mangki yon maybe mangain ti jama dari pun jama dari ke aya kunia ka ya tiagina ki dorong mga ya ekebe dorong wari ngai da sirigi men de mangki awana kai to pai to wana amatang tai ki ya ko wa pa ngai da sirigi men de mangki yei bokore ya sendiri ya waswanga sibendi ki men de mangki ke men to kinti tai ngai sebunna ki pasubunda ni karga meron ti aswa ditai to wana ti yesu imeten to wari pirato ay to kung nasisira kito wari biraton, yung ano tipmang anua, tigi bitin tipmang anua. Ito ko biraton, kabarawari, nakayata tigi buwan, kayo. Ito ko biraton ako yun, tukwawa, tira, ang kayasan na to ngay, yung mga sinako na kuya, yutay. Ayo titay, tayo bundes, ayo titay, ari kang ay katagi ay Yesu, gerigan tebure, iliya yutay, pangwa, yito pa yakaro, yakairwa. Ayaw utag inakuntuwari birato. Sila kinak. May Yesu iman sila kinan na ete na kon pirato. Ang ete na kon pirato. Ato ba yari ba? Ete Yesu bukin to kwaw. Ato wari pirato sila ngan. Pati kwaw, tira to kwaw. Okay? Noon na suang Yesu tira to kwaw ako katay ente akin na. Matuwayo ya katay Yesu ya katay ente akin na to kwaw na koy nari ina bundro ko. Iro ko may karawa pa na mete ibugiya ameta. Akitahan pure. Ani to kwawa. Nakamdura pirato ngisira kitira to kwawa ya kimang kanong korari kito kwawa. Ya kapesiya na ba namus. Ay ang anak ko Yesu na ko ya to korek kay. Ngayari draway kam tagina kinti nga po ngayo sinabunde sila kibatira to kwawa. Dahil na kung ano si po meti tuwagi meti yan rungo me pay kakarogi. Sinariyan sila kibatira to kwawa sinakarikia mentirong ay. Ay to ba John na ba yun erang mais tikiwi. SSN nuwagi na na. O warang may suami tayo kasi na beniki venida. Ebon rora ton mengara narata pun maguri. Ani to wana to ba ebon diri king kain narata pa yo. Anda betay tiki kang aso may yari ki ba iti. To ba inta kakaro. Ari ko kanin keveniya to kore ko keveniya na pa. Karagin na timena di rora si bumanga yun tayo ano kung bunwi ka ano kaya karagin na ikikivya timena kain na karisa. Ato ko irira to busboro ari ato ko to wayo irira inano ko busboro ato wayo to turman ayo menti kare sa ayo anako ayo ni de Johanna yana ko to man ayo sila kini atay man kaya bun busboro ato ya ko ramina beti to wari missionary ari ndataka ko busboro ato ko de ate kay kaso mendo kun taka ko ri kira e bonde ka panaka kan ti karis. Para di missionary sa mga ang kikibaya anak korak siya. Makamnura to bayari. Irang ka okay sige kibaya niya to korak me sinariyan ka kota to ko. Ay na ko nanon ti missionary yo ay mga bunda kon kota to ko na kon tuwari. Para tabetay siguro yo pati takakaro. Okay? Nga siguro pati takakaro ni kikibaya to korak mentukin detay ikanga nga min to bayan. Tirong ko tiyakin na tabetay yo konan ngari ka takanga ayari. Irang ka ko pa sinapundin dara-daray na. At tikiwi ko nan karikida na kontain kahangay kamas. Ayari yete kana yete tikiwi ko sen po mga iya kitonggi ko sen kikiwi ni amata. Sinakatin ngkato kate. Teka kin niyang wan waga yo mesinerin tetekin to ko. Kakawkin to ko irurang ay da Christian. Kana iya pay para rumia sanora yebe to onowa tip metinua tipi mewa.
Yebeto no ati metinua ti bimau. Asa warigan kapen kan eri gromi ye ne mokori ante te screen kan. Ye ta sawarigan kapen kami kam konan warga na web. Ayaw kanta nga pakam so ini pek ikan ti karesa, ke? Ang sen po taon yon ko ina. Sakatin warga makura-kura ke? Sawarigan kapen na web. Ay rara ba? Na warga ang kanimay kay. Si buong buo kari kamasin warga. Mangaya kam na si paindra. Paindra kan eh. Pain ni buwa ka. Ay tako. Mangaya kam na si pain ni buwa ka ni kapen eh. Agi mayroon tiyaswa. Ikaw at pain ni buwa ka sinirin usa. Ikaw at pain ni buwa ka tiya ginagay. Ikaw at tiya ginagigan. Ni kapen eh. Okay? Kam na si pain ni buwa ka ni kapen eh. Nano na yito ko na nasuko kaya. Akya. Karena ko na tayo iraw may sinto pain ni buwa ka kan. Ari na tiya ginagay na metok. So may kanini mo pain ni buwa ka ni kapen eh. Kan nang tiya ginagay. Okay? Nano na kaya tuwa na nasuko. Nano na kanaya suko tuwa na. Kukari kaya na tayo tiriapuro. Okay? Ngayon ito. Kam na si pain ni buwa ka ni kapen eh. Mayroon tiyaswa. May yato pain ni buwa kayo. Mayroon nantay. Mayroon tiyaswa. Warang kan di pain ni buwa kayo. Pain ni buwa ka ni kapen eh. Mayroon tiyaswa. Nano nantay ang kanida to pain ni buwa kayo. Pun tiyaswa ya pun nang kanida kayo. Ayo ami pain ni buwa ka. Kaya wamata kami. Ay kay ami pain ni buwa ka. At ako. Pakamongan ko nanti. Nikiyan ako. Tipong ay buwa ka. Ang gana kamasan koray pain ni kapen eh. Akam na team na to. Yarang kay sinangan na. Ito pain ni buwa kayo. Pasongan ra. Hindi inekan ako antay. Antay sinekian ako. Tiriapuro. Kanak ora-ora may yuta. Bunti akan tiriapuro. Sinabuha ka. Medyo ameta. Tingnan ko ba. Imeme na inanon. Imeme ng tiro kaya tiyota. Tiro. Kanak ora-ora may yuta. Tingnan ko ba. Saki buha ka may tirara may tiro ko. May sibuha ka may ans may wea. At ko rin ka atawa tiyakan tiro. Antay imeme ng tiro. Antay imeme ng tiro. Tatan na imeme ng tiro. Ang arin na ba sinagi imeme ng tiro. Baka na imeme ng tiro. Tatan na yung pening na ba sa mga minirarigin aki. Ngayon ito, kumongan ko nanti, inikiyan ako. Sinayakan ako, tatan. Ang kanakamasan karoy pa, ini kapen eh. Akam na team na to. Sito ka na titiyakan, na si Koki, ang kakawagan eh. Titiyakan eh. Ang kana, pakamongan ko nanti, inikiyan ako, tipong eh, baka, ang kanakamasan, ni karoy pa, ini kapen eh. Akam na team na to. Kung nila titiyakan, ti. Iya gitu gini Koki, tatinunga, irawa, Koki ka na ikan. Pati sa buka kayo bugin to ya. Inariyaintin tayo na ko, nakita-kata nakimasu, nakivinig eh. Ani ray ka para-paranti, tisabwa kay bugin tuwa. Kana sinari ka batan po kay bugin tuwa. Sinariin dora ka batan po kay ka city. Patirana ndo te ka. Te ka ti. Nano na kwera. Chome tangi kwera. Kutaw roy. Chome te roy. Ke? Kuno lang kanero kayam. Ako vin eh. Tirang kan nang digin ako. Kasi buwangin na ba yun? Ngayon kasi, ang anak ko tiyo, ayro kayam. Tira ako nan koroy, ang kan. Kota uroy na ba, ki? To, ang kan na titaw, kita tira, kota uroy. Ako nang kanganitaw, ang ako vinin-vinin, tayo na, kakatita-katak. Okay? Ngayon, tayo po kayo bukin Kristo. Sara na, gibato ko rin, agito gintiin tayo na ko. Sige na, bakutin, dapat ang marakupuntin, may, giti sonin may, ki, inariyan taw uroy, ang munin may, ki, kapani, taw uroy, buwa kayo bukin daw, ya. Kung narinig ko ba, tisakay tara, tatan. Tisakay tara, anawa kitatan. Anamaw ko dinig kayo tatan. Ang kanya ito, kuritan ako, tiwaro, ito, mangayakam na ti, akam na kape, nukamin, tira. Dukwawa. Tira ito mo anong pahinubuwa, kaya tiyakin nagigay. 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 K
Tira main nuan pain buaka. Mangaya kam na te akam na kape nu kami de kuawa. Tira main buaka kan tiya karesa. De kuawa. Dia tan buaka. Kabuta kita ko kay baka semet. Tiro kita kape. Ay dia tan buaka kan irang kakawak. Irang kakawak yung akam nura tin tuan. Akam matay iya na anak kape ki ronare. Kabungana. Ang anak nura tin tuan buaka kan. Sita po me tiro kang itawi pain buaka tapiwa. Ngam na tuay. Ngayon nga ko na ti tiro ayo kanano na banggi ti tausa nano na inatawa ti payari kang irabuna paapam ke inatawa na beto ti ari irabuna to didim kito bebe ti ari irabuna ti bebe itawa na ba ninam ka beng kang itawi ang inpain ka pene nampain buak kagi ari nano na ba sabuna te bato wawa itawi ba itabi way karang kakawak ang ay da Christian situang ay pa sinakarina kaben nukara ari itu kuawa. Inang daw ito bain bukan masih itu bain bukan tuan na sinasi meruragin nang kay itu bain bukan itu kuawan. Yang kaya sidinano nang kay. Awan iti ang anaki tirabong na itawi pain buka panagi paka. Ikam na tuano num nakonti buka kita magul. Anori iya kay ni kaway. Kaya raun mani kanaya puto magul yo atang iri pa ko na ri mon kaberam. Nukam. Bayar ko na kabe nukam. Kulo na kanako kabe nukam ako tabirata ko eri ginto maguri. Ako nan rota nukam ako nan rota rapatam. Mayari ri ya kain ko yan to bayar ang kawak. Ano rin kuna rin kabe. Ante bete yi royar kang irang indabe ba ke. Ibugin na yam maguri. Ayaki ko na ni para kanaya bun meto royam kabe. Mayari rang kakawak iti tukawa. Tukawa yo tukawa sinerian kami tuhan tayo nako. Ari pun na anak ko wat Yesu. Asin tete yon ari kita biwa. Antay di sa tirangko kay taran tukawa. Tikivike. Ang kanya te kinakin yon ani wanwa abi metinwa nako na abi mewa sawari kay kay kapene kanakam ko na wari kay nami para o yon the screen. Asin ano nang kanya na rongorong tuwa tatan patira rongorong tuwa tatan kito teka na sawari kay kapene na whip. Baka makikunan nung nauteka, mayroon tamami aritiriya puro, kami ay kakamkani koroy pe katangida gidon tamami. Tisa kameme te ngaya merimua, o yagite into kwawa pa ake to kwawa inanona. Ngane ato nga tikiwe, ay atong nanapay, pati sa paranikiwe ngaya, o tamentera, tikiwe. Ita ko tiya suwa, kam nakalina pa inibuwa ka, mon pain ayo to main pain buak ke ami mon pain buak te kapere to kwawa ay kay sinori pa ye kay taran to kwawa ay na ba te tekin ti ke pantay tiriya puro ari nano nang ay dangkan ni Christian kami do way kam tangira ginti di ngabong ngayo morari na ba kami age kamora yo anti live ke nano nang kan yang aira tani buah kay bugin Yesu ora buah katuwa na sinatetekin na tira ara buah katuwa na tukwawa kanti karesa sira sinatekin na kay tara tikewe tukwawa ani kay ara buah ka sinatekin na tukwawa okay anak vitatan ne bunti me to na ben rosi at botan namata ayu anak vitatan ne rosi na meng Mayroon aramoni karon karo ko angkay. Okay? Adete na kon natam meniyo aswangiya. Okay? Ito kam na kimet yung kanakam ka na wante kay. Tirang kay yeri giru yamet ni kaben. Siben ini mew ke simet. Siben ini met. Warang kan itiki yan ke. Ani yewang kiyong ay dana ko na betiki yari ke. O ngay dang kay siben ini met ni kaben. Ngkai yarang dawat itu ko wayon te kan timet. Ya tahu bata sa ben ini met. Tatan ne mangaro ko mana ko wona be dirgin narin nang ani to ko ka abun mutang kay na betu ko way ka ako. Ay mga takutatan ang company ni met me kamnagi ram pa sume nga yeye kanana ko karaw ke. Kanameti yeye kanana ko mune. Ayo na rongoro ko tatan sa kana rongoro ko Yesu. Yeye ka tataningan dita butuwan. Yeye kana ko tiburanis. Tapi
Ya tahu buat saya ini met. Saya mengamimi, ya mengosin orang orang. Ngaya kamu gimana? Baka mangausin ako dito betul. Ay besi darun na orang orang tatan ya kayak yang kayak met. Ngaya darah wawa. Itu bayi para terang kuat ya kan jamet akan met itu bayi para. Ya pun na wawa Yesus. Gana met jamet ayera. Mesu untani ngatera. Untani ngawagin Yesus. Okay? Ano to wawa ya pun na kunan niya kakinako. Ponsi temen na kunan ni met ya mangaus ya pun nandayan. Ponsi Yesus. Makamnori nga ba Yesus ang gemet ayos. Pa ikot siya na kuida pa yay makanan na ba ni kausida men demet. Ang ay rangay tuwayari ki. Wawa sa amet na kurak sa mga tiyakin na ari-aro ko'y karawa, aro ko'y mo ni kaya. Raway kam tangira ki. Kangapon na kaya tuwawanan da bay para. Tuwawan da bay para ari pun tiyakin na ba Yesus. Imete tiyameta ina mga tanang aro kundi sa kamyaw. Paya na pun taninga kautakin na idon tuwari pun na napay temyaw. Ari pun Yesus, ari ang kero ko imete ya mga us. Kaya kito kinti tiyakin na kinti takabawi kaya. Ganyan po takabawi. O kakaya kito ko. Kakaya kito ko. Tapi tayo kakaya kito ko. Yarang ini man. Suka kuwang kayo na narataboy kayo. Sana ako na bentin takabawi. Masana ako din takabawi. O sa kati, nang tigin nga ito ko. Ang kayo na narakwawa. Punong kuwa rito rak. Sa kati ba tirayerik. Ay to ay uwang kay tapon nararigin. Tinuwa tapon nararigin. Na kontiti narakwawa rin pun ay pera titap. May punahan po ko ng takabawi. Takabawi. Inangan ko ito kuwa. Ako, tontukin dito. Ito na punang kanila ito kuwa. May sa kati ipandingay. Merang kakao ito kuwa. Kung na ka na sipunangan, ipunti ito kuwa na raiter ang ay sa tayo pa sipun kuwa. Kasi nabundangan na di, tinamet. Ita ko na tiya kay Yesu. Yuwan ito bimawa tiki bono, wasawari kayo ng kapan, na kuwep. Ita ko Yesu na koy na. Puningay tikaway, ati kuwa, ati mew. Aki yan na kunditame, pasiro. Nori tiya kakan. Nori tiya kakan, ike? Tira mo, emandro ko. Tikaway, amina tira. Tikuwa, amina. Timew. Ido ya tan ko ron kung king ko da bay para awata ko ba ti pa yare me na menu ko ngai roy butun te kan tani ngake o tira ni menu ka kam noria tira te kan menu ka ti ko kam nora to ko sabu me imene imerenan te kawai o tira o te meu os ti pa yaman te ka kuri ba ti ko sabu me iris ti sonime kin te kawai o te meu. O takaway ayo, takaway amon takaw kada pun tiyakin di Yesu puning ay tira takaway. Ngayon na ba tukwawa? O ngayon na ba timew? Nano na tukwawa ngayon rin ang kairidan karukoy ran timew wari. Ngayon na ba rin aswangi na kaway na rin sinanako na kuyay. Sita po may apun pa nindingi iba ikaw uway kay. Dibay na ba nang kawagan tiya karesa tanong ra. Dibay para itiyakin na ba tukwawa sagisi turungurong o kitiyang. Mga itiyakin na ba tukwawa ipundo ko na ba namata dapatan na gidon Yesu. Ngayon pun tiyakin ni Yesu ngay tikaway tikwawa o timew. Ngayon inagsidi kito kwawa si menin ano na pangasita kanta ni nga kitiyang menin di kito kwawa na ba yo ba tiyamata rin sunumegin na ari pun Yesu Kristo pa pun ngayon na ba tikwawa. Hani tikwawa ko rin arun irikin tiyo na ba yo. At ako na tiya kay Yesu yung ni mewa tinipi merwaiwa. Sa warikan kami na kanam ko na niliday wawa tinuwa. Kamuko ko ito pa'y para pakamta ko pa'y kitira. Timewari agito giyay rumi. Mayay. O puning ayari ko sa sibugo. O kamakikan na ko. Paya nga nagi rumi. Timew ari rumi. Warang nga na tirong-rong ani kayo. Antay itetekin na Yesu. Antay itetekin na Yesu. Antanok. Itetekin na kabatira. Kamuko ko kitira. Ito pa'y para. Akan karawan niya ngoya. Di pa'y pararangkan niya, Yesu, hindi tayo. Tira, di pa'y paran. Uri nga ba tinuti demens, yasan no sinang osway. Gitete, Yesu, yasan ako tinuti demens. Esway, pari tete, nanun tinuti demens. Manganis na uri nga ba, tete, Yesu, bugin tirangkan. Di po kira. Aki ako riya gintiyo, titimens, sige, ano ito ba yan ang kakawag? Yesu, gitete, amin ay nanun tinuti demens. Gitete, kamuko, ginto pa'y para. Ikuto-kuto na kung siyo timen, sari kamen kuriya, gitong-urungan na bayay kayo.
Ngayaring kan ni sinatay ba? Di pa ipara. Gero ko Yesu. Mga punto ko ni kami ito at kantin nga rin. Tiyo dito men, sumuan di kakawak. Itete, di pa ipara ka po, titeka di pa ipara rin. Itete, ibukin tiyo dito men. Irang kakawak ba sinatay yang ngay dataan nung ora kanti karisa ba? Di pa ipara ipanin drawing ka na yay tiyo dito men. So yay tira. Tino dito men. Irang kakawak yan. Payeng kay ako kuwa ba? Tiyo dito men. Yaki po nga na. Yaki po nga na tinuti dito mens. Bayara. Yara ko tinuti dito mens. Ang nga nasa yan nante yan natin kaya yaki po nga na dito mens. Puniya tayo komet. Pagi natin kay Yesu ya kangay. Ngay, makasuka dito mens. Pangay sa wagi na nun tinuti dito mens. Buntiya kaya natin kay tegin na. Siya'y payay ka tegin na tinuti dito mens. Ay kakainis sinakoy na. Ari nang kainis sige matakaparaburi. Ari nang mga siling ang itisibu dito. Paya pun ko disibu titiin ko wari pun nanday. Ari pun Yesu. Akan ni kapun ko tuko tin ko ya penitay. Metein ko wa kaya menente jo dito men sarang kakawa ki raw. Di ngabong tabe sa iyo. Sinagi mama ng ari panin roy jo dito men so tinu dito men. Tuwa na to pa para. Iraw may sin kapong nan kibu men jo dito men si don Yesu. Apon no ra may sin okay? Jadi tan dapat to pa para asan nuri abang aya. Wabu buah wani pi metin wata aku nari mais iri men. Maisin teki buah kapong na Yesu are ina comment yo tete mens. Orang kan yan. Sabun nori na beba nanu na Yesu irang impen na benanu nan yo tete mens. Pai teki ni boge kai. Teki ni kanu ay tamen nakabuta ono kon nabubuwa kita ako narikin na ko yana may sa puno rin na pakakawin tiyo dito mens iron de sa kameo ngay nang kan ni sinarin uling nga patukwawa inang nga kisipo ko tara kwawa yon tinu dito mens bani kay tubay ako narig sa siga kwawa na batubay rin tinu dito mens mara kwawa na rin panin tira tukwawa na rin kapanin na rongorongon Yesu tinu dito mens o tiyo dito mens Ani roy rabuk ya rang kakawak ngay rakan ti karisa. O kan tapi warong-warong na kayo. Meto ya kabungan na abi metinu ati tirong-rong menti tiyo ti mens mero wabi meono wa maisin tiki buka kabungan na menti tiyo ti mens ruga wabi mewo na maisin na boge kay maniwi na nakurubog Yesu. Kita rong-rong ay kakuri men boge kay. Karikan pa ay tiyo sina ko tiswa kawa nako yai po nga tani ra tayo nero itay ya Yeremia tani ro dia. O nakon merak iperin angin tinan buke ay kabungan ay. Mayari, draw din nga po ngayon. Ineriyan panin draw ito pa para. Ito kuwa na yun na tiyak kinagay. Ito ko Yesu na ko yutay kaya kakuwa. Kana kampo sumakan daw au teka. O po nauririn ko ang kami. Ane kam nata ati kuwa. Ay na kayo namatayin kami ito kuwa. Titeka ng kakao kan tiyak kinagay. Kana kampo sumakan ra. Tawa au teka. Okay? Ari nano nang kanestin na to, ang tawa tuwa wayo, turong-urong wa. Ako rin kinto pa para. Ano suang kami, do kam tang inapunti na to, nang kanila Yesu, ti nome tay nano narawaki. Gabi na ba? Yagi mga taw-tawi na tiriabro. Ari sa mga taw-tawag ba sinakoro to pa ituwan ay yaki si meten Yesu. Wuwa kakin ko tagin na kuwa ngaira Christian, amorag ngaira kanti Christian kasi pong. Sinakota to kuwa mentira. Menarara. Menaratete. Okay? Sinakota to kuwa menaratete. Sinakosa na menarara. Menaram maguri. Okay? Sinatete. Sinakoro. Nakangay na ko imiki. Napun sila kiniya. Arakora patira. Yakante nga me. Tirana perite akin. Tapay para. Okay? Gero na pa yamin ay Yesu. Bokor ang kain. Tapong ay. Okay? Ay namin nayaan ka ni Yesu ang tubong ngayon. Kitira na karoy Yesu ang kero na ba yamin na. Idari kita ang tiyon na ba yun tubong ngayon. Kita ang kero na ba yamin na yamin na ba tiyon na ba yun. Tira na karoy ang tubong ngayon. Tira na karoy. Inamusirawa. Ay na Eric. Inera. Inatar meuri. Tira bugin ang kaya namusirawa inatar meuri. Ito yung kinagintira.
Ipun tegi na kita bayar para. Sanora Yesu tegi na ginokorongonan buka awo tibi monowa. Sa warigan ka ni anti screen na web. Ay ro ko inatereta. Ari kay kawaki ay ano kon tumane ben tupong titapes na ruaro na. Ay nanura kina baram makoy. Kanang ay kan teron kay sibong sina tegi na titapes o sinakaw kina na betitapes. Amon ta kawak. Yesu ke ero ko sinawring abay na suari kamen kati ay mando ko na. Ay kamen karuko. Ari tegi nang kon Diyos na kuwabi. Ari ka nga tiya ka na. Kung nauri nga tira, tipong nga titabas nila. Nta puyang. Kaya mga roko. Awan iti kuwa, waya gitu kinta tiyakin. Mga pun kakuron, ano na. Ay tiyakin nga, yain na kung tumani ben tipong nga titabas. Ay tiyakin nga titiyakan nila. Naruwaro na, tinanan mo titiyakan, ruwaro na. Tibaya po na koy na. Tibayari siya, tibaya po punta niya yung kakaroyang. Nanunan katuwa tabas. Inakontarin niya, katuwa. Ay ito, ay tira ke duwaribog ke gemena di tempura ay waribog ngayon ka hindi ka rin kasi pong araw-araw ka pa ni kakamura kami ya kita ayok amigo ko na tapos irang kakao pa sinategi na di tukwawa o sinamaguriya na ba tukwawa o sinadin maguriya baka nasa kas si kangari awin duwari datan sanura di tukosi si mewa tigi di mesua na kuhip o yung tirakon na kontiyay niyari ay nako pa na buwa kaniya na sinakita mang aki akakaugin na nasuat Yesua mentawa kosutan Yesu. Okay? Sinawari gari ayun tirakon na kontsay niyari ayan ako penabukani na sinakita mang aki akakaugin na nasuat Yesua mentawa kosutan Yesu. Tira turong-urong ay tegi na gibugin tatan. Yera tatan tigi buhay. Ang kanina kami suwa kausiya kain dari kimi. Yera tatan tigi buhayo. Yung ngari tatan di kukuray. Itegi na gibay yung tatan. Okay? Ayag isi yun, may mga anak ko nra. Tira mga anak ko ngaraya. Ya mga anak ko ni buwaka. Okay? Ay ka nga, Pauro, nanatya ka. Akam na ka rin, amipay ni buwaka ni kape niya, kaya mayroon nanday. Mayroon tiyaswa. Pao, tira, bugin na. Ibugin na ba, tatan. O iyo ito ba, yari ka na ba, kanakuwawara ka, tukosis sa iyo, isa pa mga nuri ang tayo ka anak ko. Kanakuwara ka, tukosis, timawawa. O sa po metekan tatan dis chama tayo yun nanon to kasi si mewa. Sige chama tayo guguri ito ay ngari-ngari. Sa po may papuno rin na batamin tatan baya po nun na ba. Yun na kung niri ti kari sa ti ay nyari ke. Ya mga na ko yan na sina. Yun na may karawa. Ke warang kan na tapo nun. Yun ni karawa. Ikonagi iruori kagi. Ya mga rukoy kay ya mga na ko ni Yewa ikonagi ni Yewa ke. Ya mga na ko ti kari sa na ko ni Yesu. Yesu o takiraki. Ya mga na ko ti kari sa ti ay ni Ari tegi na kayo patiyay niya kawagin na tira. Anaswa tiyaswa, mentawa kasi tan Yesu. Rungorongon tatan to kasi si Miyahu, monte ka na nakaga. But siya mete, ay apun tatawroy na ben, nakuntibwak. Okay? Ay buka niya anday, mete tiyaswa, aki akawagin na naswa, mentawa kasi tan Yesu. Rawa ka kamtangiragi. Ngana yung tatan na ko'y manano na yey to kuwaway rom, eri ka men na tiya ka tiyaswa, ano mo na ba yung monte kawag? Nano na ko sa batya metanggi, ako wawari pa ipara, ako tatukuwawa. Gana ko kawagin na naswa tiyaswa, ayaw tatan na ko yung kiyak. Yun. Gana ko kaso ko ba, anak ay didi ba tatan yung kiyak. Gana ko ni mekin ay Yesu, ayaw na batatan ni Rom. Batatan ni didi ba Yesu. Ay didi ba teyakan Yesu ba na teyakinak. Paya ikaw, ay karang kakawag. Sinarin kawagin na teyakan tiyaswa, o sinarin tawa, kasutan ni Yesu. Bang gana sagi, ano na, yapunin nga tatan. Ay kay naukayang ba, mayapon na kita manaswa tiyaswa, kita wakasutan Yesu. Itatang na tiki bitatan na hindi ba ito kuwawa. Tira, kuwaway ka, setimen di ba ibara. Tuwa na tira, tika mewagi. Tira mi kuwawa yung tika mewagi. Eka matay, kain tika karisin kasi pong, si kamewagi, naramaguri naroni miyagi. Si kamewagi naroni miyagi. Ano dapat, di takanda nga sugi na na. Si kamewagin naroni miyagi, nunimiyagi na nanday. Tiara si tuwa na ari-aran nanday. Ara ni Yesu. Kamuro nga yun, tinuwa tinuwa. Pwetang hindi yung mata, Yesu, ang tiyaro, ariyangan na sinatiri, timenay, bayangan na gimeteri, yan megin na me, inarigiro na timewer. Ariya kito, gantay na sinari, tiri timenari, na sinari Yesu. Suwa ni meurira. Era nga siya kakang pigi, sa kikaka na tamaragiri tuwa na rin,
sentengin at Yesu pa nagrin kanak ibugin suan ni mewdo barang kakawak ya. Suwagi te buina arang kawak basin na penin kawak na to na mebukon na tabas mongogin Yesu abun de tabas arang mais tayin gwawa ay kasi sugu na ay kasi tayo pa apuputo yon te para. O sinirin tim na to an kape nugara de gwawa kan. Sinagi ka parai. Kamnura te akan de gwawa na rin ni pe. Inagi para bantukina ani de gro te akaget te akin na ipira. Sinawara ka ipira te buina o sinagi ka baya pun kan penike. Ipira te buina wab metinua wabi mewa. Sawari ka ni kapene na kuweb. O sinatawa ko sutan tawan bugin na kanta ni nga pa inakira. Sinagi na no kukuragi. Ito ko, paya ka kono me kito wari ato nga titekan na koy. O sinay tarataran niyang oy yarora pasongan ni kiya kinira ni karika titangira mamakuri kararoy. Roy kam tangira kinti nga pong sinagi na no kukuragi. O nakiri kirurari. O rari metos sinang kakayangan na natamero. Akiri kiyangan na tuwana. Punsiyangan na rin ka na puntiagin na tapay para papunto kuwa. Sinapun kape inukaran to kuwan. Sinagi mang kaparatutan na ba? Tapos sa kaparatutan na ba yung anderik yung ane punsiagi ang ando ba ya sinakuran ko rin ako yay. Ganaya punsen swangida tiyaso ba yuto kuwa. Ay sa sugun na ba yun ano. Sinagi mang bibitag ba na tiya ka tiyaso. Yakirahan ko. Yaki bibitak. Tirungurung mo o tikanda nga yapon sugun na ba. Ngaro ko dito yari ko siya yarawe. Ara ka ba rin kibumang kami yan ko rin tumuan si Motio tuwa na timeruwa. Sa warigan ka pa na kuwip, yang ani ko tetekay na suwa si Motio. Nayaron tayan tekan brabes aki arimua tekin ko. Pokok nabuakan tebuaka erori naikay. Dawat siyo ni Meki memetenuin tenan o erori. Aya ka kita pemang mayroya. Awawru at siyo ni Meki yain kanga ayaron tekay bugi ngana yoruak. Rawe ka kamtangira kinti dabe sa tamero ayu. Sinariain kami to aira. O sinatawa. Tiyo ni Meki manaran ko. Awri nga ba tiyo ni Meki? Ya iri din tayo na ko tiyo ni Meki meterang ko. Ari ka nakit ba yari ya met tiyo ni Meki terang ko at iri di mangaya. Tiyo ni Meki metu magurik ya. Sinaka metu aira. O sinaka pe inugara. Dayan ko way kay pa. Inanura kinakurain na kururan tiyo ni Meki. Ang kanya sa maguria. Mayroon ka kuri pa, anang may suami, di ka anak ko ng nora meawra pa, sipun meawa kina, tikwawa, ay kaya pure na, ay sintahan ako, menati ka tiyaswa. Kabe, nukaran tikwawa, o sinakabe, nukaran tayo ako, sinagi na nawawa, sinakasiguira ka din nga, nanati ka tiyaswa, ripun singaya, kaya nakin meawra, meron ni mek, orawakin ka ba rin, di meaway. O sinabi rin kakabayak. Sa penintirak yo, sa tiyo kan naniniyara ka penin nanin today eh. Sekata today.
Kuwawata meras sadaya yakandukim sekona nade paningai tete yakona kose. Tinga payo asgaurangagi irang kakak besna wakini yauran kapene metu kuwa ari kamen namte katap. Ayu ampuk ya pun singai ya nakairi kawai nan tayo. Ang ganes sisbena ko tamera subusi pa ko na mga busbay ang ganesuk. Was ko kuwa ba bunta pena pen John na payo. Sa day tatan ipun kaya kena pen karon ng makuri. Makosen suangira tamera. O na timnya tu ani meniririkiran. Inanon narawak, inanon pain ka pen nagis nakoro ibukim. O sinakapen ero ko na tameran. Rakura merulungira. Merapakaura ero ko san nanganira bas nangan. Hindi kibatahan ko si ibukim. Tahan ka timnya tu kota tukwawa ero ko san nanganira. Ari sendiri kemen roni meki menna buki atap. Abuki dan kaben pa sinakota tiota nako yeto korak. Kamen nei meura tuya. Roni dan kaben. Gani ka to na gidraw to metakang ande yei subusi na ba. Makam bene men iru yan tanak. Kana to wakaro koroni meki. Sinabubusi na ba konangan ida to korak tuya. Menedu ra idun tamni marma kare kosen karukwa. Abuki da bas na timnya tuan karo ko tetei ko na ko yai. Roni da tuya ko barera bure buntan bure ngaira. Ka bayar ko rega pen do konti ngabu ngayon ter meuri ko. O ki ang orana ba. Dabo ke mena yen jon tererio. Pasana ko im idun da si Mari Yesu ari bure ngaya rawya ora sa kameo. Amen.